usa ka espada alang sa gubat. Efeso Kapitulo 6 versikulo 17. Ang espada sa Espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Ang Dios nagtaganag daghang paagi para sa malang pusong pakigubat batok sa dautan nga aniya sa kalibutan. Ang Biblia mao ang tipiganan sa armas diin kita makasangkap alang sa pakigbisog. Ang atong mga hawak kinahanglang mabaksan sa kamatuoran, ang atong panagang sa dughan kinahanglan nga pagkamatarong. Ang taming sa pagtuo kinahanglang anaa sa atong kamot, ang salukot sa kaluwasan sa atong agtang, ug pinaagi sa espada sa Espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Kita kinahanglan nga mohimog atong agianan agi sa mga babag ug mga litag sa sala. Ang unang Adan nahulog, ang ikaduhang Adan mikupot pag-ayo sa Dios ug sa iyang pulong ubos sa labing masulayong mga kahimtang ug ang iyang pagtuo sa kaayo, kaluoy ug gugma sa iyang amahan, wala magduha-duha sa makadiyot. Kini nahisulat mao ang iyang hinagiban sa pagsukol, ug kini mao ang espada sa Espiritu nga gamiton sa matag tawo. Niining mga adlaw sa katalagman ug korupsyon, ang mga batan-on naladlad sa daghang mga pagsulay ug mga tentasyon. Daghan ang naglawig sa peligrosong dungguanan, nagkinahanglan sila og piloto, apan ilang gibiay-biay ang pagdawat sa gikinahanglan kaayo nga tabang. Mibati nga sila may katakos sa paggiya sa ilang kaugalingon nga baruto, ug wala makaamgo nga kini hapit na muhapak sa usa ka tinago nga bato nga mahimong hinungdan sa ilang pagkalunod sa pagtuo ug kalipay. Adunay usa ka pamatasan nga daghan ang gadali-dali o gapagahig ulo. Sila wala mamati sa maalamon nga tambag sa pulong sa Dios. Wala sila makig-away sa kaugalingon ug nakaangkon og bililhon nga mga kadaugan, ug ang ilang mapahitason wala na usab nga kabubuton. Nagpahawa kanila gikan sa dalan sa katungdanan ug pagkamasulondon. Adunay dagkong mga butang nga gipaabot gikan sa mga anak sa Dios. Gitan-aw ko ang mga batan-on karon ug ang akong kasing-kasing nangandoy alang kanila. Unsang mga posibilidad ang bukas sa ilang atubangan. Kon sila kinasing-kasing nga magtinguha sa pagkat-on kang Kristo, siya mohatag kanila og kaalam, sama sa iyang paghatag og kaalam ngadto kang Daniel. Ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdan sa kaalam. Sa tanan nimong mga dalan ilha siya, ug siya magatultol sa imong mga alagianan. Salmo 111 versikulo 10 ug Proverbio Kapitulo 3 versikulo 6. Himua nga ang mga batan-on mosulay sa pagpasalamat sa pribilehiyo nga mahimong ila, nga matultulan sa dili masayop nga kaalam sa Dios. Ipakuha nila ang pulong sa kamatuoran, ingon nga tawo nga ilang magtatambag ug mahimong hanas sa paggamit sa espada sa Espiritu. Si Satanas usa ka maalamon nga general, apan ang mapaobsanon maunungon nga sundalo ni Hesukristo mahimong makabuntog kaniya.